Dugan ka. What's up mga kapamilya, mga migs? Kapamilya mga migs. Ano? Napuyo! Napuyo! What's up mga kapamilya mga migs? Okay, ready? Smile, smile ka. Mong tanaw nga naman ang mag-vlog. Practice. What's 1, up? 2, ready, go! What? Dugan ka. Ayun na yun. Ready, get set, go. What's up mga... Wala na yun. Ready, get... Nag-awat mo kasi yan. Wala nagaling ka magpano. Sige, wala yun. What's up mga kapamilya, mga migs? Ay, smile. Okay, smile ka ng ano. Koy, 1, 2. Acting mo na siya basta mag-vlog. Ready? dili na mag-umapil ay. Ay, Koy. iyan na 100? O dili ka. O dili mag-ugaranat nga kon-kon. Ayun so. Ay ka. Oh, apil siya. Sige na. Hindi na ula-ula. Waton. What's up mga kapamilya mga migs? Welcome back sa YouTube channel ni Master Poppy. Og si PRD Crop. Og Wala. wala pa siya nakahimo og YouTube pero unyang gabi maghimo na siya ang PRW Craft. Tama? PRW kay ang iyang pangalan kay Pres Rosan Biala ba? PRD kay Pres Rosan Biala ba? ikapila na nga birthday, ikapila na 9. 9th birthday, so meaning 10 years old na mo. Karon ang ilang 9th birthday. Happy birthday sa inyo duha. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Wala pa. Wala kayo bag. Natakaroon na ni kay pangutano nato sila mga questions na pwede matubag nila. In English ba niya? In English? Oh, come on. You don't understand English? I understand English. Okay. What kind of English? Like, what's up? I will only English, ha? So, do not English, ha? Do not English. We sabot-sabot that they allow us to vlog so that I can give them the 100 peso gift certificate. Do you want to vlog? Yeah. I told you, do not speak English. Do you want vlogging? No. No. English dili day. Okay, why do you like vlogging? Why? Vlogging. Nice subscribers. How many subscribers mo? 12. 12? Uy! Ang 12 iyang subscribers ato nang dugangan og 100 gikan sa Master Poppy YouTube channel. Pag subscribe mo sa iya, unsa na about mga games? Oh, ban po. Ikaw, unsa imong imong mga video? Mo kag Kinako, dipindi. kanang malibang ka ana, imong i-vlog ana? Yeah, ikaw libang. Dili. Mag-English mo, mag-English mo sa vlog? Dili. What do you want to be when you grow up? English susliya dili. Pwede Bisaya. Ay siya na. Ay, ikaw. Rodson. Ikaw, Rodson. Ikaw na sa ikaw. Ay, ikaw na ko. In Bisaya, unsa inyong gusto nga trabaho pagdako ninyo or Mag-YouTuber. why? Dakan kang subscriber, kwarta ko. Depende kwarta ang YouTuber din. Ikaw, Ay, sa pag-Japon. Ako na kong modern house. modern house. Wala, ako billionaire. Wow. Unsa imong sakyanan gusto Mga tabi ko sa mga tao. Wow, God, charity work. Magpalit ka kanino, di ka mga kapitaw. Mga cellphone. Hatagi po din dito ha. Sa papa o si mama, who is your favorite? Wala. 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 Wala, Ikaw? wala. Bot. Nga naman. Yo, wala. Ikaw lang si Ika. Si Grady o si Dalilo. Wala. Oh no! Ito na niya. Wala ka favorite? Wala. Oh, karon, what is your favorite subject in school? Mat. Math. Okay, nganong math man? Basta. Mat ang mapilig kay ko balo. Mat ang mapilig kay wala pa yung na. Tanan ako, tanan. Ikaw? Oh. Nga naman? Yan naman. Sada. Okay. What is your favorite food? Happy na burger. Oh! Burger. Tanan tara sa burger ay sa Jollibee. Ay, Jollibee. Dili pwede McDo. Aday ko, alam yan na. Dili ka ka-endorse sa McDo. Jollibee rin mo endorse na imo. Okay ra? Mo sponsor? Oh. Oh, Jollibee ra gyud. Sorry. Hi, Jollibee. Ina. Aray ko. Dili pa na magnatag sila og kuan. Basta vlogger ba yan? Hindi naman sila katulad sa ko. Di ka? Kasi kayo sila ka nang i-convince. Unsay makapahappy ninyo? Cellphone. Ikaw, cellphone po? Drawing. Cellphone ng TV. TV. Anong cellphone ng TV man? Ay, one night. Ikaw? Wait back, dayo, drawing, dayo, sulat ko ba? Ay, PS4 mo na, PS4. O ka na, cellphone, dayo, na TV.
games lugar? Kinsay pinakabuotan sa inyong duha? Ako, kadi ko musukol basta siya may lapot. Bala ko siya. Oh, no! Siya? Dili. Siya ang buotan? Parehas. Parehas? Saka siya kay gapon na ang anang kanya. Dili ko musulong. Ay, dili musukol. Ano na musulong? Suko. Siya ang pinakamubunal di ay? O, di ko mailak kayo. Mailak kayo. Mailak na siya, mailak. Saka di ay. Wala ko. Kinsay kuan? Kinsay pinakamagulang gyud sa inyong duha? Ambot, tintak ko lang. Ako. Pero dili ko. Kami dua. Kinsay pinakadagan magkaon sa inyong duha? Ako. Siya? Ambot. Tama, ang pinakaon naman mahuman og kaon. Ako. Siya? Ako. Ikaw dai? Ako. O siya, kaya ko gaan. Ako. Gaway. Ato, gibinakat nila. Ang dakaw ko ka na. Sudan na ba? Magkaw ko ba? Ano, Dennis? Ngit. Binakad ko doon sa Sudan. Kinsa may dako kay glawas sa inyong duha? Siya. Di siya. Siya. O, tumawa na. Tako kayo. Dire. Dili din mo ganahan nga dagko og lawas? O, di ko ganan. Unsa din yung ganahan? Alam Iwa. ko yung sila kay Justin Bieber. Justin Bieber. Ako dili. Ako di. Unsa man? Kinsa man iyang idol kay si Justin Bieber, tama? Dili. Unspeakable. Ay, ikaw dayon. Unspeakable po. Ganahin ko niya. Wala ba mo kabalo nga subscriber na ako si Unspeakable? I-kuhan ka ng English man na si Unspeakable, di ba? Bisag gamay lang. Di mo ka nakakakat si Unspeakable. Oh, no! Ayaw ka nakakatan si Unspeakable. Okay. Makatanaw man gud siya sa mga YouTubers. Tama na siya. Naman sa mga followers. Naman siya mga followers. Di ko. Subscribers. Okay. Ina, Unspeakable. Thank you so much sa imong mga vlogs. Salamat kay nalingaw mi sa imo. Ay, di ko. Unsa inyong gusto ma-receive nga gift pagka 10 years old? Kay Sport. Hmm? Job. Hmm? Job. Ano? Oh. Rubik's Cube. Best player of Rubik's Cube of VR. Delay. Bike. Bike? Laptop. Laptop. Ay ako, computer dahil computer. Kuya na kay mga ambition. Okay. Nganong dili man mo gawas ang mga tao karon? Kay coronavirus niya. Unsa nga virus na? Ugaw. Ay, magkapatay. Makapatay ang virus. Unsa man sa pamaagi ang virus nga mo kuan di ay ngano di man tay pagawas? Ay, coronavirus ka. Dahil ako yung mga tanod. Unalan ka. Aliyo. Tanod. If ever nainananaw sa ato nga nasigig lakaw-lakaw ng mga bata, unsay imong i-advise sa ila para dili sila matakdan? Pagmas. Mag-facial mo mga bride. Mag-facial. May tambal, vitamins. Vitamins. And Kapong sa kumagay. ha? Ay, dili mo ng coronavirus. Mag Ako, para Sila? sa coronavirus. sa imo di sila magampo or sila magampo sa inyo? Sino lang, ang coronavirus ko. Okay. Last unsa nga birthday kanus nga birthday ang dili ninyo malimtan? Sa 38. Uh-oh! Dili mo ay kan birthday? Di unsay nahitabo atong birthday nga dili niyo malimtan? Nga unsa mo anong pinaka-favorite nimo nga birthday? Ito ko edad, ito ko gana na birthday. Nga naman katong 8 imong pinaka-8 birthday so last year, di ba? Ha? Ay, dapat yung mga gift guys. Rayang yatag niya sa mga kay cellphone. Kadagan gift. Katagan ang Water gun. Unsa naghatag sa water gun? Dudol, ikaw. Ako. Ito. Ay, marap sa birthday ko. Ay, marap sa kamera. Sa kay Tito Popi, unsay pinaka-dili ninyo malimtan kang Tito Popi? Padula ko. Dulaan ko niyo. Dula. Ato sa computer? Oo. Tapos sa vlog. Gako ano video. Tapos sa vlog. Ang sa radyo guys. Ga storya sa radyo. Oh. Dulat-dulat sa mga kapakatagip. Gusto ba mo mapareha ni Tito Popi nga kuan? Ingana sa radyo dili pod. Ambot na anak ko ay depende. Dili sa vlogger. Depende. Depende pod. Kung mag-vlogger mo, kailangan isip-isip gid mo, magbinutan, dapat kabalo mo sa mga butang. Kung mag-English, English, kabalo mo tunan og English.
ang editing, mag-edit, di ba? Tunan gyapon na nimo ha. So, kung gusto mo mag-vlogging, dapat kuan mo happy mo basta mag-vlog. Okay? Okay, ready na mo makadawat sa 100? Okay, before mo makadawat sa 100, ingna dayon, please like, comment, and share, subscribe. Ana dayon. Sige. Please like, comment, share, and subscribe. Please like, comment, and subscribe to Master Puppy. Please comment down below and subscribe to Master Puppy. Ay, sa... 100 tayo. Ayun, please subscribe to Master Puppy. Subscribe and comment. Turn on the notification. Ayan, That's it mga umiya mga meds. Thank you so much for watching. And thank you sa duwa natin mga birthday boys na sila yung mga palipay gikan sa ako. Laparo na sa yung Okay, bisag ingana sila mo storya. Ingana sila mo tubag. Kwarta ra gid ay. Thank you so much. Please subscribe sa gingan pa nila. Okay, wala na ko gipansin kay nakuha na nilang 100. Kasi yung maingon. nothing. Yung maingon. Thank you. Thank you.